Kagahapon nag-exercise ko og gipatakdan pug wakwak. Murag daghan-daghan resibo da. Uy. Tinuod na. Ara mo sapa. Ato-ato. Nya kamo karon di na mo matakdan og wakwak. Ngano man dun na namoy knowledge. Ang Espiritu Santo magtudlo kanato sa tibuok kamatuoran. Nalipay mo wa? Unang di man nato masaysay tanan matud pa ni Kristo sa to ebanghelyo karon ningon man jud siya dili ko pa ninyo masulti ang tanan. Karon sad ako pong kopyahon ang gisulti ni Kristo, dili pa nako masulti ang tanan. Kay mabiyaan mi sa di barko no. Eroplano. Basig manghaplas na miglanag mulupad. Anong nilupad man dos bad kaloy no? Nabiyaan sa eroplano. Nanuktok dito sa airplane. Oy, nabiyaan me. Makaigsunan nga niya din ni karon. Dili pa namo masulti ang tanan. Pero follow and subscribe mo sa YouTube channel na to. Punto per punto. Brother Paul Alima, daghan mog makatunan. Amen? Nalipay ba mo karong adlaw? God is good all the time. Kagahapon nibisita ko sa gipaktakdag ungo. Ready na mo sa among experience kagahapon? Kaganina si Father Serge. Oh. Dito ko sa kuan, kato siya, possess jod. Katong gi-deliverance kaganina ni Father Serge, dito possess. Padulong pa. Kay padung pa man siya mulupad. Kini, natakdan na jod. Ningon ang mga yawa, tabian kay yawa, doon na po'y open demons. Kini mga open demons, mga tabian. Bisag wa pangutan musulti. Mao ni mga marites nga demonyo. Naabo di marites nga demonyo, no? Gitawag silang open demons. Ang maong babae, nagipatakdan sa ungo, nisulti ang mga ungo sud sa iyang lawas during prayer of the church. Salamat, Padre. Ready na mo sa gisultis mga ungo? Ready na mo? Lingon ang mga ungo. Kahapon pa niya? Lingon ang mga ungo. Darwin, nganong niabot ka diri? Kay, day grupo sa mga kulto dito sa Bohol, nangasuko nako. Kay ang ilang leader, moayo sa mga masakiton daghan kaayo, og sudlan siya. Panahon nga mag-ayo siya masakiton, sudlan siya 13 ka espiritu. Pila ka espiritu mo sud niya? Naapod sila chapel. Naapod sila mga madre. Hoy. Narabay tagaluan. Naay mga madre. O ang iyang mga madre, niadto sa ako O mingon na mga madre, Pader, ni ami kay badlungon ka na mo. Ayaw na paghisgot, niya ng mga okultista. Kay, ang amo nga leader, sudlan, og 13 ka espiritu. Sudlag Santo Niño. Sudlan og Espiritu Santo. Bisag 13 ko kabok. Manambal na siya. Hoy, narab na diri no. Naawa. Bisan asa na. O nya, doon na pa sila igipa-eskwela nga mga seminarista. Hoy. Doon na pa sila mga madre. O akong ginang mga madre, sister, kaya ang ilang leader ko, no, naas tanang dapit. Kuyawa, oy.
ang ilang leader naa sa tanang dapit. Yang inganlan lang leader, dili na ko nganlan. Kay ikihata. Nga mao kining atong butang nga sital Pulano, to lang inag sital Pulano Father, among leader. Sudlan o mga 3 kay espiritu. Unya naa siya sa tanang dapit. Grabe oy. Nya kinsa man na siya si Kristo? Sa tuaron sa Mindanao Father. Nya naa po siya na uban ato ron. Siya naa Father. Kay naa man siya sa tanang dapit. Ingon ko na nga buang na mo sister. Ang all omnipresent, sister, ang Diyos ra, dili tao. Unang sister, pagbasa mo og CCC, ang mga madre in town, nga mga 5 or 6 sila kabok, ningon sila, unsa man ang CCC, Father? Imagine ka na nga madre, wa kay baog CCC. Ang CCC, sister, Catechism of the Catholic Church. Kinahanglan may bawo mo ni ana, sister. Yan naman, muna yung official teaching sa simbahan. Muna ang simbahan ra, ang kamatuoran, ang halingi, o sa karahanan sa kamatuoran. Asa mabasa na? Wala lagi mo maglista. Labog swertres, paspas kaayo mo. Sa tong numeruha. No? Unang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 15. Ang grasya o ang kamaturan miabot, pinaagi ni Kristo. O si Kristo ni bilin. Yan ang mga kamaturan. Kinsay ang gibilinan. Way lain ang tinuod nga simbahan. Amen? Kung ang imong simbahan karon tinukod gani og tao, pagduha-duha na niya. Nga naman, ang absolute truth wa diha. Naa sa iyang simbahan nga iyang gitukod. Nga naman, sa Mateo 24, 1-24, sa huling mga araw, mutungha ang mga mini nga propeta. Kanong sa manungha ang mga mini nga propeta? Sa huling sa katapusang, sa tumoy-tumoy, sa katapusang mga adlaw. Ang mga mini nga Kristo mutungha sa huling mga araw. Yang kanus aman itungha ang mga laing tinuan sa huling mga araw. Di man mahitabo ang Katoliko mutungha sa huling mga araw, kay diha naman siya sa unang siglo. Atong pakpakan ang simbahang Katoliko. Mao na nga atong pangitaon, atong pamation. Kay si Kristo man di ay ang kamatuuran, ug ang kamatuuran iyang gibilin sa iyang simbahan. Nya karon ikaduhang gibilin niya, kamatuuran og grasya. Dili lang kamatuuran ang iyang gibilin, ikaduha ang grasya. Naasa man nato, di naman nato makita si Kristo. Asa man nato madawat ang grasya sa Ginoo. Nawa man ako monitor, asa man to akong monitor dong sa sacrament. Nakoy prepare nga outline. Ha? Tas likod. Atong andara. Okay, mo na ni. Klaro ninyo? So atong i-define ang sacraments. Official teaching sa simbahan. Kay ang simbahan may kamatuoran, hindi mabasa ta. Kay day grupo sa mga kulto dito sa Bohol, nangasuko nako.